unsa inyong merienda diha nang miyahe mi do na mi biyahe ni Dr. Iris unya naabtan mi og merienda, so nibunlot ko sa bugtong merienda nga akong baon. Nagkatawas Dr. Iris akong merienda kay kaila pa mo aning pana. Kaila pa mo ana. Mao ni akong merienda, mao ni siya Bagong Bayan. Wa ko kasiguro unsingan ani sa Gagmay Patang Bata, pero sa Gagmay Patang Bata nakatilaw na ko ani kining maong pan. Mao ni ang akong kuha photos ha. Mao ni ang dagway sa Bagong Bayan. Unsingan ani sa inyong lugar. Mao gid ni ako mahinumduman sa Gagmay Pamibata. Unya dunay dili ganahan ani kay gahi, pero lahi siya sa ubang pan. Mura siya pinakaging ba nga yan imong usapog maayo na ka makatagamtam siyang kalami. Pero yung flavor mura siya og kana bitawng chocolate nga dark chocolate siya og lami. Mura siya og na gamay pagkapait niya, gamay tamis. Mura siya og kinabuhi no. Usay pait o usay tamis. Pero na lisang ko siya packaging, nindot kayo siya packaging. Mura siya pang export. Nakita niyang Nilo o ni Marisa. Diyan mo yung palitan nil. Ito din si palit si Mara. Sa si Mara mo kalit man nagdaan pa niya. Gikan sa Fountainhead. Fountainhead may rehimo since 1978. Yung nibutan yung Visayan product. Niwagin nga usingan sa produkto. Yan niya sa gamay kayang resibo. Nagibutang diha ang Bagong Bayan. Murag siya kayo ang ilang branding ba, Bagong Bayan. Yeah. Bagong Bayan 450 grams. Ang uban nila mga produkto, patatas 240 grams, galletas 200 grams, tasty roll 290 grams, rosquillos 250 grams, tostado de Cebu, mamon, tostado og toasted pandesal. Manila mga brands. O niya ang Fountainhead ay naa sa Riverside Street, Bulacau, Pardo, Cebu City. Taga Pardo inyo ning produkto sa Fountainhead. O niya akong gitan-aw diri ang ilang ingredients: flour, sugar, egg, butter, milk, vegetable oil, o water. Mao ni ang ilang isagol aning Bagong Bayan. Pila man ning usa, ang usa ka putos daghang kay nigsod. Pila na nagaadlaw para ko mahurot kay ako rumitig kaon diri sa amo. Para ko say kaon si bigay tamis manggod. Pero man siya gahi lang siya tungod ani iyang murag gamay bitong panit-panit. Tapos, paano siya mura siya gummy? Di siya crunchy. Chewy siya. Ipakita lang mo ini karong hapon kayo. Gusto lang mutanan ninyo sa inyong paborito nga pan sa inyong papagabata. Kung hangtod karon. Of course, sa Gagmay Patang Bata, pandesal, naagi ng pandesal. Ang ilorde. Tagsa ng ilorde ron, no? Spanish bread. Mauna itong masinumduman. Star bread. Cheese bread. Ensaymada. Ensaymada kasi paborito ng mga ours.
paborito ka to bitang na sud mo. Munggo ang sud. Hopya? Natopya. Bread nga. Ay. Pero ang pana to lain-lain ngan kada lugar, no? Pero na dito yung mga common nga mga ngan. Unya karon ambot do na bay copyright sa pan magkinupyahay ra man ang mga bakery. Kaya mangita man sagdo ang mga tao bisag asa. O binangkal, sus kalamihan ang binangkal. Akong ganang binangkal ka ng iwang mata binangkal deep fried yun na siya, no? Pero nga unta baligya niya sa binangkal dili na bitaw siya mantikaon. Yun sana nila ila teling gibutang og unsa nang papel ars Parchment paper. Parchment paper nga musuyop siya sa imong sa manteka, so di na kay mantikaon ang binangkal. Plus lami may binangkal manteka, pero ang imo lang kamot ba ini kaon yung binangkal mangpulang kag pangitag kapanghunawan. So mas nindot ang binangkal nga dili kay oily. Di sad maayo nga mag-uga, pero di sad siya mura bitong magtabisay ang mantika, di sad maayo. Ang laing gipangita na kung binangkal ka ng humok. Dili siya humok nga mura siyang mamon. Binangkal gyapon siya og kining iyang kabantok, pero dili siya gahi. Na di ba siya makapangag ba? Muna akong ganahan na binangkal. Muna mong di may 2 times sige may pangita og binangkal. Gisaaran ko og dunay tindahan diring masarial sa siyudad sa Mandaue. Ingon sila nga niundang kuno sila og himog binangkal after the pandemic. Pero nagplano kuno sila nga manghimo na sa og binangkal niya ila kuno ko tawgon kuno na sila binangkal kay ganahan man kay ko sila masarial. Ang sa iluwa di na ko kahinumdum sa ilangan, pero taga Mandaue ni sila nga tighimo og masarial. Ya kasagaran sa atong mga pan sa gagmay patang mga bata atong butangan katong condensed milk, di ba? Atong bitason, atong putungaon, butangan atong condensed milk sa tunga. Jadi magtanaw atong mga madaghanon pagay nato ang condensed milk. Atong magtabisay sa atong baba kay di nato maato kaon. Muna ako minuduman sa mga pan sa una. Ya pagkadagko na nato mao na to magtuslob-tuslob na tag kape sa atong mga pan. Hantod karon lami gihapon ang pan ituslob og kape, no? Manang bugal-bugalan ta nga kita ra kunoy kaliwat mga Pilipino ra kunoy muhuga sa pan. Unya ang hinuga sa ato bagyong imnon. Muna ilang mga libak nato, pero mga foreigners nasa ilang mga practices na di sa tang kasabot, so di lang kay ta maawaw unsa atong naandan. And then karon sa mga suki nato nga mga bakery natay timan-an nga mga pan, di ba? Ya, natay moyon nga kana basta Julie's lami na ilang cheese bread. Kanang ang Arby's lami to ilang kuan jelly roll. Na mga natay timan-an ba nga mga pan sa specific nga mga bakery. Unsa may inyong mga paborito sa unsa nga bakery? Ang paborito na mo Dr. Iris sa Cardinal, kaya ko Cardinal Bake Shop ato nagian di ay. Ang Cardinal Bake Shop among ganahan kanang Hokkaido. Ang nagtudloan na mo anang Hokkaido si Ma'am June Aligrado o si Sir Jovi Aligrado sa pandemic, atol sa pandemic. Kaya mo man ilang kaya ang Cardinal murag ni sugod to ilang online business sa Cardinal sa pandemic. Unya later on nakadiscover man ni Dr. Iris sa Cardinal sa ilang white loaf to ours, no? Lami ilang white loaf. Pero pangitaon lang kay ning Cardinal. Niyang Cardinal dari dool sa kuan. Ano yung barangay nil? Ang Cardinal na sa kuan Tibris. Saan ang barangay? Magsakop na sa Ak siguro. Sa Ak.
Ara dira. Nihit kay ang Cardinal diri sa Lapu-Lapu. Sa Mandawi ang Cardinal murag naara sa AS Fortuna. Layo kayo siya og mga branches. Bitahan Talisay nga murag mao man base sa Cardinal, duha kuno ka Cardinal diha dulos dumlog sa ilang classmate yul. Pero na mga Cardinal products sa mga Shell gasoline stations na sila purong partnership sa pipila ka mga gasoline stations. And then Pandi Manila. Kanang Pandi Manila mo na yung paborito sa iyang pandesal. Lamit yun ang pandesal sa Pandi Manila. Pero kung ganahan nga pandesal sa Pandi Manila katong gagmay, dili ka ng dagko. Pero kasagaran, mahurot na yun ang gagmay kaya may pangitaon. Dagko na lang mahibilin. O niya, giingnan mig taga Pandi Manila, karon pa mi nagkahibaw ini nga kung mabugnaw na day kuno imong pan, atong tendency din atong i-toast, lami kuno siya i-microwave kay mura kuno fresh ba, dili siya mugahi. Murag fresh pero after kuno nimo microwave, sabtang init pa, kanon jud nimo kay mabugnaw gani kuno na humag microwave, mubantok na na. Mo isulti atong sales girl sa Pandi Manila nga among napalitan. Pero ang maghisgot og loaf bread, ang makalilisa nga loaf bread ako nasuyan kana bitong sa Isanar na kanina jumbo. Nya na pag mas dako pag kay sa jumbo sus. Malisang kay kanusa pa ni mahurot kay labi na og pila ra mo mga on basbay. Dagko kayo murag usa ka lipak ang hiwa. Usa ka hiwa, duha ka hiwa maglisod na kaghurot. Mo na mga dagko kay mga pan nga para sa mga dagkong pamilya, para sa mga kini bang dagko breakfast ba. Mohimo kang mo dagko kaon sa breakfast. Pero na trick anang pan kay kasagaran gud sa mga on og pan pasidan-an nga mo worsen ang ilang or musaka ang ilang blood sugar. So doon namin nahibawan nga paagi unsaon nga kining carbohydrates imbis maka dugang sa imong blood sugar, mahimo siyang resistant starch. So ang tambag ana nga imo siyang ibutang sa imong refrigerator for 24 hours before nimo kanon. So naana karoy mga tao nga maglungag sila bugas humay, di dahil nila kanon, ilang pabugnaon, ibutang nila og refrigerator overnight, pagkasunod adlaw na nila kanon. So resistant starch na siya, di na siya carbohydrate, di na although di gihapon maayo nga magpalabi, pero dili na ba siya tinubdan sa makadugang sa makakontribute sa imong blood sugar. Mao sa kuno ang pan. So kung magpalit ka og pan, ayaw dayon kan or mukaon ka pero binli og pan para ugma. Ya kana ko ng pan ni imong kanon ugma, resistant starch na siya kay mura og naay mahitabo after pila ka hours nga ma-store ang rice or ang bread, ma-convert siya, mahimo siyang resistant starch. Suway niya ita pangutana mga tinuod yung mga nutritionists o mga dietitians sa science ana. Doon na ba day unsay sukaranan sa siyensya ana mao pagtuo. Makada sustaghanag yung mga pagkauaw ni ahong tiyan diri sa Lapu-Lapu kana bang luod na kay nila mga tarp bitaw. Murag wa gyud makabadlong ani nila kay sila may hawd karon diri sa syudad sa Lapu-Lapu. Malisang ka, iniglingi nim ka, kabagaan nilang naong sila maikog sa mga upunganon. Murag ano lagi. Kay baro ba nga gasto na sa mga upunganon, gasto na sa mga tao. Kanang ilang pamugos yun ang ilang mga naong, ilang mga ngan. Nitipas tang ahong, no? So balik tas Bagubayan. So Bagubayan, mura siya og comfort food. Mura siya makahinomnom ka sa imong childhood, kahinomnom ka sa imong kagamay pang bata. Wanas doktor ay sa madlong na. Ikatulo pa man ni Ars. Ya.
pila na ka adlaw bay. Mga duha tulo ka adlaw ni Nil. Ano. Wala ibutang refrigerator ni Dr. Iris, wa siya noon sa. So, labaw pa ng resistance starts. So sa Mactan Oasis ka ko ano no? Pagtukod na ng Mactan Oasis muna na siya tanaw ng mga tao oasis until nagka-crisis na abtan na sila og financial crisis na abtan sa pandemic. Labas kay isda. Di man gikanil. Di bago nang dunggo siguro. Di man dunggo. Punta. Oh, diha sa Angasil. Di Angasil, di dap-dap. Di pa ni ice. Gugo pa IC. Naroon ng orasa mga sa orasa mga Naganga pa gud. alas 4. Balabas kay mga isda diri sa unsa ning lugar na nil. Suong ni. Suong dos. Yan sa Suong Dos. Uy, 15th Guitarra Festival Ages, September 15. Matenta na. Maribago mong ganyan ni Guitar Capital sa Lapu-Lapu, no? Madugay sa bagong bayan mo. Kuha na? Gahi na ba? It's okay, Jim. So nindot mag-anang tubig o kape. Nindot siya i-sagol. Nindot siya nasa tarp si Ahong. Oh, piha eh. Apil na si Daday. Nauna kita ni Ahong, makakita siya siyang naong bisan asang bahin sa upon nga pinangga siya sa upon. Kalimot siya nga siya ng pabutangan na yung naong. Hug na mga nagway batasan kaya di man na iyang kwarta. May tawag iyan ang kwarta, siya iyak yun ang gigasto kay gusto lang siya nga pasalamat sa mga uponganon. Gusto lang siya na iyang naong sa kada iskina. Kwarta mga sa mga tao good. So ang tawagan na pahimus, pangabuso, pamintaha, pabaga, papating, paugat. Murang niabot naman sa among destinasyon. Daghang kay salamat sa inyong ibutang pala sa comment o sa inyong paborito nga mga pan sa unsa nga bakery, unsa mong idara nga nakasugod og kaon ng mga pana, unsa inyong mga pleasant ug unpleasant memories nga associated anang maong pan. Daghang salamat sa inyong pag-uban siguro pangitag BYD na by BYD unsa inyong nabo mo kailang ato ni kasanitian sa BYD ibutang siya diya sa atong comment box. Niabot na gyud mi daghang kay salamat sa inyong pag-uban namo karong hapuna.